Kami tagay apil. Sige lang. Inyuhan lang na. Ikaw ra may apil yun, mo ko apil yun. Sige na lang. Mananong ta. Kung nakaokrahan. Mao na kong garden, mao na kong nahimo sa usod sa gihong kurantin ko. Mananong na lang ko ris balay para malingaw ko. Karon mananong pa jud ko. Para managhan pa jud ako mga tanom diri. Mga pare ha. Mao na ang garden ni MP Girl. Ang garden MP Girl. Nato ko itanom ron. Yung bayrusan lus ang kataw wala ni kalibutan oy pati daghanan at iktuhan di punta nang kwan wa tigas gawas wa tay itam gawas kay di pwede pag hinatagay na sa kwan wa tay nabot itab yan nagdi ay lus ang nang wala ng bayrusan no tiya ng bayrusan samok-samok sa kalibutan oy samok-samok ta dire ani ikot ni manggahan ni kung bisbisan sumang-suman magin ako lagi. Kitito nila ko yung tiyan dyan.